Agad sa Exodo 27, Exodo 9, Exodo sa 19. Kurala ang turda o sa tapin sa bagatan. Pilig kinong lino na 44 kamitro. So, mag-ibot si Jan. Kapura kini sa 20 kaliging bronze. Hindi pasukan sa 20 kasukaran ng bronze. Apan ang mga sumpungan. Lah, mag-ibot. Oh, tiil oh. Ang tiil ba? Umabangan, ini plata. Ang amihanang dapit, punay usar o tapil. Na may 44 kamitro sa Pitaspon. O patinduga kini pinaagi sa 20 kaliging bronze. Ito ipasukan sa 20 kasukaranan ng bronze usap. Apan ang mga sabunganan, yung iba tapok sa mga haligi o sa mga bangan, hindi plata. Ang mga sabunganan, dapit sa kasadpan, matagig na bill nga may kitaspon nga 22 kamitros, o patay usap o napulo ka haligi o napulo ka sukaranan. Sa dapit sa sidlangan, ang kural may gilapdon nga 22 kamitros, ang tabil sa usa ka pikas sa puntahan may kitaspon nga 7 kamitros ug may tulo ka haligi ug tulo usab ka sukaranan. Ang pikas nga mahin sa puntahan usab may tabil nga 7 kamitros ang kitaspon ug may tulo ka haligi ug tulo usab ka sukaranan. Diha sa kanghaan butangig tabil nga may kitaspon nga 9 kamitros sa asol apol ug sa pula nga tilana o pino nga lino nga minurdahan. Patinduga ini pinagi sa upat ka haligi nga naa sa upat ka sukaranan. Ang tanang haligi sa kural gikinahanglang banganag plata ug ang sabunganan ini kinahanglan plata usab ug mga sukaranan ini bronze. Ang kural may kitaspon 44 kamitros, may 22 kamitros ang gilapdon ug may gibugong nga 22 kamitros ang tabil hinimo gikan sa pino nga lino o mga sukaranan bronze. Bronze ang tanang himanan nagigamit diya sa tulda. Lakip ang tanang buksok sa tulda o sa kural nini ang pulong. Amen.